sementeryo dire. Ya. Naibulong ko dire kay ilahalop ko nuhay gikuanan, gipahinluan nganong wala matiwas og hinlo. Nanay na. Natawo siya ato Mayo 20, 2013. Tapos namatay siya September 11. Ma. Dili juga kapanagkot si mama kay wa ko dalang kandila ma. Sa nga sibilin wala makapalit og dagang kandila gud. Yo, what's up mga kabisdak? Mayong adlaw sa inyong tanan diha no. Sa ato mga followers, sa ato mga subscribers sa YouTube. Shout out sa inyong tanan mga kabisdak. So for today's vlog mga kabisdak, mga tumi karon og kanang sementeryo kay para managkot mi sa akong panganay nga anak nga sayo kayo gikuha ni Lord. So dili gito para sa mga kabisdak. Ang Ginoo adto nagiplano ang tanan. So akong bunso mga kabisdak na ara. Wala ka eskwela kay gikalentura. Hi sa vlog. So, yun. Wala ka eskwela mga kabisdak kay kanagyayay. So among ipaabot ka mga kabisdak kasi Mrs. kay magdungan rami dito adto sa may sementeryo para managkot no. Wala day ta karon. Yawa. Mga tom taron. Wala di ka kabalaw. Wala. Mga Makani ana to storya sa katong tuga kayo. Wala kan storya katong gapon. Wala to sementeryo. kan maron ni ate kanang date anniversary. So yun mga kabisdak, pagkataon-taon mga kabisdak is mga adto na may pero katong ang isa na ko anak mga kabisdak di bali nahog na ako karon og panganay murag dili to makakuyog sa mua kay ang out mo gud silang eskwela kay 11:30 then magyanan may mga kabisdak nga mo sayo mi didto kay para dili mi maabtag ulan ba kay nag-ulan mo gud diri agud sa mua ug palis ug udto po dosay mo udto mo nang maniguron lang gid bidaan kay ug ang katong isa mo ipaboto mga kabisdak iya ang si Mrs. ki mo balag mo og duty so lisod kayo no basig matrasado sa oras. So yun mga kabisdak. So kuyugi mi aning vlog mga kabisdak. Apit tamo niya. Bye bye. Singon nimo? Handbag. Cuman. Katong lang eskwela na labas ako daon gi bag. Sa ako. Ang simo ha? Di katong bata pa si lolo. Ano ba? Kasi ang bag. Kasi ang bag katong. Ay katong nag-eskwela sa lolo? Ambot, wala ko balo. Wala ko kaabot. Nagsapatos to siya ay siya. Ano uniform. Paabot ya, kumakuglay siya. Yan lang ka pag-story na sa vlog ko. Sige. Usam ko dai, usam istorya ko. Yan bukan oy, wa sa lighter. Ano diri? Dali kayo. So alas 10:58 na. So Si mama? Mrs. na nato na si Mrs. Ha? Uwi si mama? Si mama? Uli man taron. So yun mga kabisdak no. So mga ko pasalamat sa katong mga nag-share sa akong mga video di ay.
Pero sa pag-upload nako mga video mga kabisdak, tagsa ako nag-upload sa page karon. Nag-focus ko sa sa my YouTube. Sa main channel ginako mga kabisdak. Napog ko channel isa. Main channel ginako. No? Pero pitin takuha niya og subscribers, pero perting kamayog karang earnings. Kay tungod man god music karaoke channel mo gusto makabista ka na ba sa mga mahilig og kanang mga videoke. So mo na akong gina-edit ya kay dili mo na to malikayan nga naa mo gina sa mga tawag og kanang mga akapkuan kana bitaw copyright claim nga na ba. So mo na siya ang hinungdan nga nung gagmar earnings kay namo usahay nga ang copyright claim na usahay ang base sa ko ang experience kasagaran tunga mi usahay pod magporsintor ako kay tungod namo gyud mga kanabitang mga tawag na ay kanang saltuhon nga mga owner sa music bitaw na pero sa Facebook okay ra sa Facebook basta makabalo lang ka wala may copyright sa Facebook mo gamit kag music nya palas namo nga mga travel adventures na siyempre nagamit mi mga music nakabalon mi ana nga kana mo ginagamit namo wala gyud copyright na pero sa YouTube mga kabisdak ay nanggit pag-asa nga dili ka makakuan og copyright claim og magamit kag music. Sige buhat nimo. Wala. Ha? Wala. Perting luya mga kabista kay wala ka eskwela in town. Kay gikarintora. Kay tungod sa panahon karon nga maskirag ulan. Nabisang gani mga kabista karon gikarintora gay ko pero gidlalar na ako. Tig yung nabara sa ulo nako ba. Nagmulo ko sa ulcer. Okay, magsigira mo ulan niya. Piting ko ana ba tungod sa panahon masirag ulan-ulan, manang subaw. Tapos ayaw. Tapos magkakuan tag subaw, maglabad ang ulo, hantod. Pero gitumaran ako nagtambal. Ya, tapos kini ako ang anak na kompleto na nagtambal mga kabisdak. Dagan nagtambal sila sa taas, gipang aw sa kuan nila, tangan nagtambal nila. Nakapasta tan dito na matambal. Napasiklase lang, dahil pang ubo, pang sipon, pang kalentora. Ya, ang kami po mga kuan, kami mga dagko, napod niya mo tambal sa kabox. Nagapundong magtambal di mga kabista kay pang in case sa kuan, na mga pamation sa lawas, makatumar dayon. No? So, hapit gid nabot si Mrs. mga kabisdak. Manglakaw na mi karon. So, akong ipakita siya mga kabisdak ang amoang lugar di sa Mapawa na sementeryo. So, kuyogi ko na nga video mga kabisdak. Hatod nga mahuman og palihog lang po kog like ani og share. So, let's go.
So yun mga kabisdak. Naabot na Kisano ka na ni? ako. Kosa. Dito ako nagbutang. Mani, lagi. Parang naman din eh. Aglabta na po siguro sa mga buong-buang. Madangan juga ni mga kabisdak ba. Panglabtan ka po nila. Oh, grabe. So mao ni amo interior sa mapawa mga kabisdak. Tara. Mga diha kana. Mo nang cemetery dire. Ya. Naibulong ko dire kay ilaha kuno hayng gihikuanan, gipahinluan nganong wala matiwas og hinlo. Bagnot kay ba delikado kay basig na mga banakon. No? So wala gyapon na diri dayo. Nahinlo. Wala din na diri dayo. Lighter? So mo ang panganay nga kuan mga kabisdak ko. Ay, masarap sa palay na ba? Panganay namo. Natawo siya atong Mayo 20 tuig 2013. Tapos namatay siya September 11. 10 2013. So di bali ta 4 months na sa mong kamot. Gibawi na siya. Nanganhim iti mga kabisdak kay kuanron. Di bale sa mga nang tawag na is dumdum or sa English is date anniversary. Asa itong krokodilo nga? Ay, ata mo Bot gikuha na po sila pati tapos siguro dire. Kung niagi po ang putanganan ako dire gikuha gyapon nila. Grabe gining mataw dire ba. So mo na yung mga kabisdak. Kana di ang karsada mga kabisdak, tuyok gyapon na dito paingon sa masintro sa mga barangay. Pero diri lang miniagi kay shortcut na magud mga kabisdak. Kato magigian kina. Diba? B. Yun o. Yun, naramay yung pasta ba? Bagdot sa mga diribo no? Wala kaya po na nakakuan. Mga usab. No? Nag-jogging mga kabisdak.
Baktas na rin mga kabisdak. Wala may karon mga kabisdak no, nakapanagkot sa kong mama kay si Mrs. kay wala ampod magisaktog dalan og kandila. So bahalag wala koy nagdalang panagkuan kang kandila mga kabisdak, muduwa ko sa kong mama. So mo na di mga kabisdak ang piting magnota, wala gyapon day matiwas og hinlo nila gihapon. Naka super wide wala gyapon nila matiwas og kuan mga kabisdak no, hinlo. Pero okay na, goods lang gyapon. So akong ipakita sa mga kabisdak doon ta sa lubong sa akong mama. Pero mangiling-hiling ta diri mga kabisdak basta indig na kandila diri nga pundo ni mama. So makapanagkot kita no. So mo ni mga kabisdak. Lubong sa akong mama mga kabisdak. Ma, dili jud kapanagkot si mama kay wa ko dalang kandila ma. Sa nga sibilin wala makapalit og daghang kandila god. Wala ni duwa na diri ma. Hanap ng picture di ma. Hanap na. So mo ni mga kabisdak no, ang kuwan sa kong mama. Ipaitan ni mga kabisdak kay akong mama kay namatay siya tuig katong pagkuan sa COVID at 2020. Nya nahaw po ginamog away sa kanang doktor kay i-charge akong inahan og kanang COVID. Daw akong ginan doktor nga na pagtangtarong gid mo dok kay na lubag ng liyong sa kuha. I-charge og COVID. Grabe kining mga doktor makabista katong pagkitabo sa katong mga nay mga COVID. Halos tanan sa mga nangamatay i-charge og COVID. Og ma-admit ka og ma-hospital ka, i-charge kag COVID. Mga tarantado yung dagko. Kumani mga kabisita ko. No. Wala kita ka kuan kay wala ta ka panagkot. Sige ra. So, ma, di siya magdugay ma. Kay si Jai ron ma, nagpangitaan ta semua. Naguli. Suara sa mi. So, yun mga kapisdak. O paasin na ta. So, mo ni ang dating kapitan mga kapisdak ko. Mo ni ang dating kapitan diri sa Barangay Mapawa. Kana. Tapos kini mo ni ang mga karaang tao di si Batoy. Si yun. Muna ang dibalay da kong cross ko no hay. So yun mga kabisdak. So usa man ta magpakanta? Mapalina. Sigang sila masabot ni siguro? Ha? Katong purok. Si purok. Ay oh. Kanang kipi-kipi mo. Ako kanang na makahiya. Da. Sino?
DJ, yang drink yang. Na. Tri ba tri? Kani din botol. Si papa para harus ah. Ano to? Huh? Dito sa pangsit. Ora. Di do siya paapil daw. Ito siya sa videohan siya. Tabo naman yung inaw. Video nga. Kabalo. Una yun ako sa... Ito! Ito! Sabi ko kakuan. Papa gani. Sina? So yun mga kabisdak, tinataman mga kabisdak. Daghang salamat. So bye-bye. Yang bye-bye yang. Bye-bye. Yang. Bye-bye. Yay.